Ang Pasko, season of giving, alang kanato, no? Maong kandam tag mga regalo, magbinuotan ta, kaya ang maayong pamatasan, regalo nato sa atong mga hinigugma, unya, gawas sa mga material nga butang, maggasa po tag mga pag-ampo, no? Season of giving. Niaging Domingo, atong nasaksihan ang tulo ka mga mago gikan sa Sidlakan, nga nagdala og mga gasa ngadto sa nataong Mesiyas. Mga igsuon, diha sa mga sakramento kita gigasahan sa Dios sa iyang makanunayong pag-uban kanato, ang iyang presensya. Unya, pero sahay makalimuta, inigdawat nato sa regalo, makalimot kita sa naghatag, no? Ang atong fokusan ang regalo, makalimot kita sa naghatag, no? The giver of the gift, nga mao ang atong Ginoo, nga mihatag sa iyang anak alang kanato. Before ta nang hatag, duna nay nang hatag nato, mao ang Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga si Kristo nanghatag og pagkaon sa mga gigutom, tungod kay siya naluoy pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, walay magdala kanila ngadto sa lunhaw nga sibsibanan, no? Og nakurat ang mga tinun-an, kay niingon man si Jesus kanila, kamoy mo pakaon kanila. Nagkuyawan sila tungod kay kung pakaonon, mobili man kini og 2 ka gatos ka dinaryo. Nya, mga igsuon, niadtong Pasko, kusog kayo itang manghatag, ambot kaha karon mahuman ang Pasko, manghatag pakata. Walay expiration nagpagpanghatag, no? Atod pa diri sa pamalandong sa atong magambahan, at ubangan sa akong isig katawo nga nanginhanglan, nagmabination ba ako, no? Nganong adunay kinutuban ang akong pagkamanggihatagon. Taman na ba ni sa Pasko? Taman na ba ni kung di na ko ganahan muhatag niya? May ngana, no? Pero ang Dios, tungod sa iyang dakong kaluoy kanato, matag adlaw siya nahimong manggihatagon. Unya, naingon si Kristo kanila, pila ba kapan ang inyong dala? Susihan ninyo. Naingon sila, doon na kuno'y 5 kapan o 2 ka isda. The same way alang kanato, pangutan-o nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon, pila ba kapan ang atong dala? Nasusi na ba ninyo? Pila ba kapan ang atong dala nga pwede natong ipaambit ngadto sa uban? Mga igsuon, ang istorya sa pag-apod-apod sa pan, istorya sa kinabuhi natong mga binunyagan. God's grace is enough for all of us. Ang ato lamang kinahanglan mao ang pagsusi kung pila man ang gihatag sa Dios kanato nga pwede natong ipaambit sa uban. Basin sobra ra kini kadaghan, unya nahimo na kitang hakog nga dili nato kini mapaambit sa uban. Palihog manindog. Ang Dios Amahan maoray bugtong kasing-kasing, maoray bugtong makatagbaw sa kagutom sa atong kasing-kasing ug sa espiritu. Busa dad-o nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon, Dios nung magbalantay kaluy-i kami. Diyos nung magbalantay kaluy-i kami. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay kaluy-i kami. Nga maamguhan unta nato
nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili gayud matagbaw pinaagi sa pagpangitag kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, kaluy kami. Nga sila nga sa walay pulos migugol sa ilang panahon sa pagpangitag kalipay